hi guys! Hello guys! Hi ka mga hilo guys! Niyam namin sa panimalay sa akong nanay. Nya. Ang among panihapon guys is silingan ragajud namo ang barbecue house. So mauna na guys nga nagplano mi nga mga namin sa barbecue house nga igsuon sa akong tatay ang tag-iya da ako tatay. Ya, ako pud nanay di mo uban sa barbecuehan. Ano man di mo uban. Tanawa mo ang mga pag-umangkon. Excited. Nagplano mi nga mga namin sa barbecue house nga igsuon sa akong tatay ang tag-iya da ako tatay. Ya, ako pud nanay di mo uban sa barbecuehan. Ano man di mo uban. Tanawa mo ang mga pag-umangkon. Excited, puro yellow. We're so excited! Alina ka ay. Hi, Mas Berto. Ito sa tindahan. Berto. Berto. Tanang, anin ta mga on sa pikas? Ay, close to. Magbayad fruit ka. Barbecue tay. O saan nga barbecue mo? Silingan raga jud namo ang barbecuehan. Kuya Timara, where are you? Hindi ara ang agianan. O dili daghang customer. Oy, abot dili. Okay. Bye-bye. Grabe Don't guys. forget subscribe. Baliling. Baleleng Model ang model ng sa dumog. But don't forget subscribe Baliling ang model sa Dumog. Kurang mga korek. Ang gwapo nga. Asa naman ang ano? Dira ang mga gwapo sa taga Dumog. Bye-bye. O dira ang manager sa? Sa? Oo, ang manager sa BPI. Kung gusto ninyong mangutang, o dira ready na nimo approve. Wa na CICI. Why collateral? No collateral, basta bayad lang. Kami ma'am, Okay. Kunsihan lang na kuya, no? Wa na. Wa na? O sige, ayaw pagbawa sa paglaom. Dagan gyapon basta na imong bukod. Ako guys, ana senior naman. Ang sa kapatan mo. Pwede ra gihapon. Sir, naka-monetize ka. Na-monetize, pero di pa man good basta-basta. Ang akong mga vlog na na mga roller nga mga commercial. Pero pa ka nang mo ano na Dili man basta-basta mo. Buwa ang kwarta. Kinahanglan pa og nana kay pin, tapos $100 lang. Ano na kasabay mo? Ay, wa pa galing ko kabog $20 in 4 months pa na monitor. Kinahanglan lagi. Kung pwede pa lamang, mukhang bata, pero viral. Shut up! Mukhang bata nga, wait ito, viral. Oh, nindot ang forma ni Berto. Hi, man. Okay, gisok daw ko Hi ka mga hilo guys! It's me again, Alma John Vlog. So we are here in Barangay Saragosa, Sitio Dumog, Barangay Saragosa, sa TL's Place. Very nice nga lugar. Nindot ipanihapon basta na atay barbecue. Lami ang ilang barbecue dire. Pagkalamian, dili kamahayan lugar pa lamang, dili nakabayran tungod sa kanindot nga place. So mao ni guys ang mga tao karon pirmiro pang opening sa ilang TL's Place. Kada adlaw ni ang open. Oh, kadapon. Opening pa karon guys. Opening pa karon sa TL's Place Barbecue. So mao ni nga nag-travel pa mi gikan sa Baybay City Liti para di ami diri manihapon sa Sitio Dumog, Barangay Saragosa, Matalom, Leyte. So already diya ang Canigaw Island. Kani sila guys, ako ning mga relatives, mga gwapa o gwapo. Inahiye! Ayaw pag-ana! Kaya nangabusog na ta! Naunsa man eh!
totally damaged. Diyan po nang akong mga igagaw. Kanya ako na ni. Ano yung kuhan? Ay, bailan mo, bailan. Oh, viral. Alan, Day. Basig mahalin, Day. Bailan mo. Mao ni siya naghimo. Kurman. Kurman. Yan na ang ilang barbecue. Ay, dara akong kauban sa Pamayle. Pamayle, sure na. Pamayle. Oh, diyan ang barbecue, nag-aso-aso. Humot pa lamang, busog na. Hi, ko, hi. Kada sila, kuan sila, teamwork, yun na sila nga mga pamilyaha. Grabe guys, basta teamwork, successful ang atong business. Mao jud na kuan kanang epekto sa teamwork. Ang business mo improve gyud mao na guys, ang mga pamilya diri nga ako sad ang tiyo igsoon sa akong tatay ang akong tiyo diri ang kana sila mga pag-umangkon nya na anak dinaa nga nagmanage sa barbecue nya. At the same time nasa nagmanage sa ilang kwarta, sure na kay na ang saon na lang ilang kwarta nya napoy nagmanage ang usa ka anak manghugas. Naapot sila diri ay kuan kanang basta teamwork gani is nindot gyud ang epekto basta teamwork sa mga pagtrabaho diri. Una may gwapa kayo nga. Wala nakaping? Gwapa ba oy? Apong Remy ya. O apong ni Remy. Asa man ubad. Ay kanang Tibuok Leyte, kung ganahan mo mo ari sa kuan kanang Barangay Dumog sa TS Place, Barangay Dumog. Dire. Sitio Dumog, Barangay Sarugosa, Matalom Leyte. Na location ang TS Place, di adiri ang guys. Sus ambience pa lamang di nakabayran, bahala nag-barbecue, humot kaayo. Unsa kung ganahan mo mo kanang kuan sa Maligo swimming pool. maligo sa swimming pool, exclusive na silang pamilya no? Sila na pamilya maligo. O ka na? Oh, sila? Oh, sige. Pwede sad nga mo exclusive sad mo og kuan kanang kamurag yun maligo sa usa ka adlaw or sa usa ka gabi eh. Way mo sagol kay buka ang bagol-bagol. Kana sila, exclusive na sila nga pamilya ha. Pwede sad mo mo avail nga kamura exclusive nga mo pangaligo nya. Kung okay ra ninyo guys, samtang o dira ko tiyo. Mao ni ang nagmaniobra sa tanan. Hi, hello. Welcome to Board. TL's Place. Kuan gyapon no kanang board member gyapon kas liye ko. Karo ali na. O kung Ayan, overage na ko. overage na siguro ako yung mukuli ani ko na. Ikaw mo kulit ni Sir George Umulon. Oh, mao. Bitaw no, tanong kanindot sa ilang kuan kanang kuan ba? Minsan uroy mga pagkakataon Kumusta kumbaga. mo diha sa Baybay City? Oh, mao na. Mao ni hong tiyo. Daghan na ning achievement, pasimple-simple lang ni. Akong estudyante ginyong City kuan City Councilor, City Mayor. City Health Officer. Si kuan. Si Dr. Nunik. Ako ha. Mao di no. Bitaw no, sikat bitaw si Dr. Uhan dito sige pangasaba. Oo, okay. Sige magkita sa television. Arang sikata sa nga tanan. So mao ni ang kumbaga CEO kuntahay o founder. Founder sa TL's Place. Kaya syempre, kung ang TL's Place magpadayon, so it means siya ang founder, si Mr. Caetano Tigarong. Daghan na ng achievement guys. So, humble ka na mong tiyo na. Kaya, basta, maunin, teamwork yun ni sila nga, pagtrabaho mo na, ani na kanindot ang ilang lugar. Gabi pag-adlawan, so gabi man ron, kay opening man ni sa ilang TL's Barbecue. Muadto mo sa Ramasin, kagabian mo, baka mo ipanihapon. Hapit lang mo din sa TL's Place. Okay, mauna guys yan. Kada Salma, amoy pumangkon nga gwapa. Ay, thank you, Buotan thank ba you. dun? Ay, kamuotan. Oh. Kay buotan matulog. Bisan og layo ang raan bye-bye, pero pag open, narito daw tibong pamilya, supportive ka Oh, kanyo. kanay nga na, Jug na. Oh, sige, mauna to ang atong interview ha. Okay, Oh, ito pang bye. i-tour din niya. Atong i-tour din niya kung sa kanindot ang ilang lugar.
O, kung gusto mong exclusive na kamura dito nasa balay-balay na to, sa Teos Place. Kung gusto niyo exclusive, kung kamo sad gusto nga, exclusive sad mo mag birthday party, wedding party, o sa pang ubang klaseng party-party, di adire pwede. Ito ang akong anak, nagpa-picture taking. Kung mabuhon, akong itor, dili ang kanang adlawan dyan, aron makita ang kagwapa. Dili lang ako nagkagwapa karon tungod lang sa suga. Char, kanindot sa place.